Hello, grade 11. Kini si Mrs. Gina Panes. Kay balok ko nga nakaagi na tag-hisgot-hisgot bahin sa sugilagming. Apang kinahang lang naagi hapon kita yung mga pahinumdom. Walo lamang nga akong ihatag ninyo nga pahinumdom. Una, ipakita dili isulti, dili isugilon kung unsa man ang mensahe. Kung sa English pa, show and tell. Now, nga nung kinahanglang dili ipakita o dili isulti, kay importante nga ang mismo nga mga magbabasa maoy mo huna-huna, maay mo analisar kung unsa ang mensahe. Dili kinahanglang atong isulti. Mas epektibo na siya nga pamaagi sama sa balak. Ipakita, ayaw isulti. Ikaduha, ang matag usa ka pulong, importante kaayo, mahinungdanon kaayo sa literatura, labi na sa balak o sa ginatawag nato nga sugilagming. Kay importante man, kinahanglang huna-hunaon, dili pataka og suwat, padaghanay. Dili ni siya padaghanay kay ang limit nato, limitahan lamang nato sa unom, ngadto sa dili mulapas sa 1,000 ka mga pulong. Pwede ra, mahimo rag 500, 350, pwede rag 750 ka mga pulong, basta dili mulapas. Depende sa inyong mensahe. Kung kinahang labang mubo para diretso ang mensahe, o kinahang lang bang medyo taas-taas gamay, pero pakurat sa katapusan. Ikatulo, kinahanglan nga usa lang kasitwasyon ang atong ipokus sa sugilagming. Kay sugilagming siya, mas mubo pa gyud siya sa sugilanon. Ang sugilanon, mas mubo pa sa nobela, labaw na gyud ang sugilagming. Ikaw pat, usa o duha lang ka mga karakter ang atong angay gamiton. Kay ato mang ipokus kung unsa ang paglambo sa ilahang kinaiya sa sugilanon o sa istorya sa atong sugilagming. Ikalima, ang uluhan, bisan pa ang uluhan o titulo pa lang gani sa sugilagming, anaanay sugilanon sa misteryo. Kini, para maagni ang inyong magbabasa nga mo padayon pagbasa sa sugilagming. Ikaunom, gamita ang first person nga pag-asoy. First person narrative. Nganong importante mga kana itong gamiton? Kay pinaagi ana, makabati ang inyong magbabasa nga kabahin siya sa sugilanon. Labi nagbingon siya, o nakita na ako. Kay ang magbasa, makabati nga murag siya ang naas sa sugilanon. Ikapito, usa ni sa mga pinaka-importante, pinaka-mahinungdanon nga kinaiya or tratar sa sugilagming. Suwat kita ang sugilagming, kinahanglang na ay pakurat ng elemento. Maunang muingon ko, pakurati ang inyong magbabasa. Padung na sa kinauhaihan o kinahulaihan sa inyong pagsulat sa sugilagming. Ikawalo, of course, sinubuduman na nato nga unom ngadto sa dili mo lapas sa 1,000 nga mga pulong lang atong gamiton. Ingon ana, nganong mas importante, nganong epektibo man ang mugbo, minugbo karong mga panahon na siguro because atong mga magbabasa, daghan na kaayong mga bulaton sa balay, but usa ra jud ka rason, usa sa mga rason, mas dali nga mensahe, mas sayon hinumduman. So maura to, hinumduman nato ang 8 nga hinumduman nato or 8 nga mga pahinumdom sa sugilagming. Sige,